Gobernador Pam Bari 4 nangulo sa pagpanghatag sa calamity assistance sa mga naapektuhan sa 6.9 magnitude nga linog sa Northern Cebu. Kapitolyo, gi-upgrade ang pasilidad ug serbisyo sa Tuburan District Hospital. Gobernador Pam Bari 4 gipasalamatan sa bag-ong mga na-regular ug na-promote nga mga empleyado sa Kapitolyo. People's Governor Pamela Pam Bari 4 nakigduyog sa mga LGBTQIA sa pagsaulog sa Pride Month. Mga istorya nga may labot ang matag sugbuanon. Ania ang mga nag-una nga panghitabo sa niaging semana. Kini ang Subo News Review. Sa Northern Cebu, gihatag ni Governor Pam Bari 4 ang calamity assistance sa mga naapektuhan sa linog. Gihatag sa mga apektadong pamilya ang tag 10,000 pesos ug tag 10 kilos nga bugas sa mga taga Bugo City, Tabogon ug Borbon. Moderno nga provincial ug district hospital sa Sugbo gihingusgan ni Governor Pam Bari 4. Gi-upgrade ang Tuburan District Hospital. Gipa-aircon ang emergency room ug outpatient department. Gidugangan ang manpower, mga medical equipment, maintenance ug infrastructure. Gisiguro sa gobernador ang pag-upgrade sa Tuburan District Hospital aron mapalig-on ang serbisyo sa panglawas ug maatiman ang mga pasyente. Bag-ong regular ug na-promote nga mga empleyado sa Kapitolyo nagpasalamat ni People's Governor Pam Bari 4. Atubangan ni Governor Pam Bari 4 nanumpa ang 70 ka bag-ong regular ug na-promote nga mga empleyado sa Kapitolyo. Governor Pam Bari 4 nakigduyog sa mga LGBTQIA+ sa pagsaulog sa Pride Month. Sa Cebu Provincial Capitol, nagtagbo ang nagkadaiyang organisasyon sa LGBTQIA+. Ilang gilusad ang kalihukan sa Pride Month karong buwan sa Hunyo. Si Governor Pam Bari 4 nagpadayag sa pagrespeto sa LGBTQIA+ community ug gipakita nga walay diskriminasyon sa iyang liderato. Subuanon nga bagong graduate sa Philippine Military Academy nagpasalamat sa suporta sa Cebu Provincial Government. Nag-courtesy visit kang People's Governor Pamela Pam Bari 4 ang tulo ka PMA years. Nagpasalamat sila sa suporta gikan sa Kapitolyo nga naghatag og tag 100,000 ka incentives. Isip pasalamat sa ilang paghatag og garbo ug inspirasyon sa Sugbo. People's Governor Pamela Pam Bari 4 gipalig-on ang kampanya batok sa ginadiling drogas. Sa Kapitolyo, gihimo ang duha ka adlaw nga training sa mga Barangay Information Networks. Ang Barangay Information Networks ipaubos sa training aron mahatagan sila og giya sa intelligence gathering, report writing ug pagmonitor batok sa mga tigpayuhot o ginadiling drogas. Governor Pam Bari 4 formal nga gi-turnover ang proyekto nga hapitanan sa Sugbo sa Bugo City. Ang hapitanan sa Sugbo usa ka pasilidad sa kalungsuran aron adunay kaistambayan ang mga pasahero ug mga biyahedor samtang nagpaabot sa mga bus nga ilang kasakyan hangtod sa sunod semana. Kini ang Subo News Review.